Tinguha sa mga opisyales sa dakbayan sa Tangob nga dili mamahimong estranghero sa kaugalingong lugar ang taga-Tangob. Hinungdan nga nagmugna sila o programa nga laag-laag sa Tangob din ang katawhan sa maong lugar libre kini nga isakay sa sakyanan sa syudad o isuroy sa mga na-identify nga tourist spot sa Tangob City. Sama na lang sa Global Garden sa Uyuhoy, sa Maloro Beach nga ana ang Floating Cottage ug Banana Boat ug uban pa nga mga tourist destination. At Tanggobanon, especially katong mga kaigsuuna nato sa Lagyong Dapit nga layo na diri sa syudad, kato nang naa sa kabukiran nga maglisod tawon og pangita og pliti, pangita og kasakyan para lang makaanis Tangob ug maka-enjoy sa atong mga tourist spots. So ang himo sa atong syudad, pinanguluhan ni Mayor, kuhaon sila sa ilang barangay nga libre. Then ihatod dito sa atong mga tourist spots. Sa atong Laglaag 2, sir, kay i-launch pa man nato na atong Laglaag 3. Ang atong Laglaag 2, gi-introduce nato sa Tanggobanon ang floating cottage o ang banana boat. Okay, banana boat. Yes, sir. Ano may banana boat? Banana boat, dragon boat atong gi-introduce, sir. So asa man naadapit ang banana boat na to? Naana sa naka-standby, sir, sa Barangay Mantik. Pero maabot po na siya, sir, usahay sa Maloro, sa Migkanaway. So maglibot-libot lang na siya, sir, sa atong mga uban pang tourist spot kay kuan po nato, sir, ugmad po nato ang tourist spot sa Barangay Migkanaway ug Barangay Maloro. Especially ang Maloro nga at bang radyo kayo sa atong Panguil Bay Bridge. Makita radyo nimo dito, sir. Matod pa ni Acting Tourism Officer sa dakbayan sa Tangob nga si Marjesi Kin Hortilano nga usa sa direktiba ni Mayor Ben Canama nga una nga makabenepisyo ang mga lumulupyo sa Tangob City. Hinungdan nga nataw ang programang Laag-laag sa Tangob City kay daghan nga mga lumulupyo niini nga wala pa magkakita sa mga tourist destination sa maong lugar. Ang direktiba ni Mayor, ang Tanggobanon jud pod ang unang makabenepisyo sa atong mga gipang serbisyo, gipang atong mga programa diri sa Tangob. Kay sigon na sa akong giingon ganina, sa especially katong Laglaag, mismo taga Tangob wa pa kalaag sa mga tourist spot. Naunahan pa mi sa mga dili taga Tangob. So mauna nga ang direktiba jud ni Mayor, sinuportaan sa atong Vice Mayor sa atong City Council og sa tanan namo diri nga ang Tangob usa ang makabenepisyo, maka-enjoy sa kung unsa man ang atong mga kabag-uhan diri sa syudad. Si Marjesi Kin Hortilano, Acting Tourism Officer sa Tangob City. Mas mulagsik pa unya ang ekonomiya sa dakbayan sa Tangob kung hingpit na unya nga ma-open sa publiko ang Panguil Bay Bridge. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barcaminto, Danag sa dakbayan.